Ah, sige ma'am. Tungod og alang sa imo iyaro ko ning kulapuha. Sige, tilo ka jud. Ma'am, bubuyod na ko, ma'am. Agun sa man, mo banking ka or biyaan ta ka? Oh, babangking, ma'am. Uy, babangking ko. Watch and learn. Mama, chup. Ibangking, be. Huwag lami ning kinabuhi Ngano nga akong tanan diskarte, pirmi mang palpak sa mga babae. Bulusa ginang ipanganak ta nga batig naong oy. Itumon, pututon, niwangon, ug labaw sa tanan, wala tay nindot nga mga sakyanan. Saon mo ko'y kwarta nga tong gigikanan? Mag-ingon ra gud unta mo kung nangita mog tawo nga seryoso kay naara man unta ko. Pero sige ra. Dili ta magpakawala sa pag-asa. Puslaan ang nasugdan, dili ta ni undangan, hangtod ga dili ta makatuslok sa iya nga bulkan. Dili ta mo surrender, hangtod nga dili ta makahikap sa iyang tinaguan nga bilbil. Mo nang karon, dili ta mag-atang sa iyang agianan. Another day, another way na pod natong pangandaman. Nanap po ni diring taong kabuangon. Sa muka ni niya, oy. Grabe na kay ba? Ngano sa kadaghang babae sa kalibutan? Ngano ako diyang matripan? Saan man nako ni ha? Ay tama. Kaning kulapo para kang papa. Ako ni ipainom sa iyaha. Ug ako ni siyang pabangkingon. Lantaon lang nato. Ug mabuhi pa ba ning buanga? Ani oy. Taod-taod naman ko diri, wala pa man Japon siya ni Agi. Yawas asa kaya to ni Agi bayhanab. Uy, yawas ka siksi ba ni? Ay, putang ina mo, ginagawa mo. Tan-aon lang nato ni Ron. Hawaa dyan yung bayan na, uy. Grabe kalamia, uy. Pero time pa, unsalang ba niyang gidala-dala? Ha, bahala na ka. Mwah. Sige, gukod. Ayay, mura magnikagat. Apason, be. Karun ka. Hi, ma'am. Yes, call? Yawas, giangkol pa ko sa buang. Murad jug angayan. Ma'am, asa di ka mo adto, ma'am? Dira lang gud sa may unahan ba? Yawas, kalami lagi ni magpurma ron, ma'am. Ha? Di halata sa una ra. Ay, putang ina mo, ginagawa mo. Time para god. Ngano magsige jud kag sunod sa ako Nganong magsigi kog sunod-sunod sa imo, ha? Tungod kay ganahan magug ko nga ikaw akong masawa tungod kay ugdo kay nang imuha. Suganahan jud ay ka sa ako Di ay kulapo o iyarok nagtodo. Ma'am, dili man ko mo inuman ni ma'am, di man ko pala hubog, ma'am. Kabalo man ko, pero mauni ang dalan padong sa akong dughan. Sige ma'am. Tungod og alang sa imo iyaro ko ning kulapuha. Sige, tilo ka jud. No. Ma'am, unsa may sunod na kong buhaton, ma'am? Unsay sunod buhaton? Di ba ganahan ka na ako? Oo, ma'am, ganahan kay ma'am 100%. So gusto na ako mubangking ka, pero ulo ang ibagnos nimo sa siminto. Di ko gusto anang tuhod o siko-siko. Gusto na ako ulo. Ma'am, bubuyod na ko, ma'am. Agun sa man, mubangking ka o biyaan ta ka? Babangking, ma'am. Uy, babangking ko. Watch and learn.
Chup, chup, chup. Ibang king, bre.